Wala pa mailhi ang usa ka patayng lawas sa usa ka tawo nga napalgang naglutaw sa dagat sa ilawom nga bahin sa Taytayan sa Marcelo B. Fernan. Habig na sa barangay Umapad, Dakbayan sa Mandawi. Gibana-bana nga anaa sa pangidaron nga 30 anyos ang namatay nga nagsulob og gray nga t-shirt og camouflage nga shirt og duna kini tato sa wala nga bukton. Sigon ni Police Major Manuel Cabanlit, hipi sa Upaw Police Station, ang Philippine Coast Guard mao'y nipahibaw sa ilang buhatan labot sa hitabo. Dugang ni Cabanlit, si Police Lieutenant Mercy Villaro, ang spokesperson sa Mandawi City Police Office, ang mupahibaw lang unya sa dugang impormasyon sa hitabo. Sa pagkakaron wala pa'y mipatimaw sa presinto sa kapulisan nga miila o nagpaila nga kabanay sa namatay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.